presents Handumanan sa sa kaawit. Ang parasiyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Tingob, Mandawi City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Owen. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, Ay, salamat. Makauli na Malagit. gid taon ta. ah, ay, mo diretso na kaguli. Owen, nga naman? Ihatod na ka. Ha? Unsaon ko nimo? Ihatod na ka sa inyo. Nga naman? Ah, kuan. Para na iya makatabang og dasi mo mga gamit. Sure ka? Oh, lagi. Sabi ka, muram kag nakalitan, best friend. Ah, sige, good. Maayo hinuon. Tara! Ah, sige. Tana, best friend. Best friend? Kutuwa ako ni mo. Ang ahang. Bisag klaro lang kayo, wala ka gusto ng iron. Ha? Klaro kay kaoy. Ikaw mismo mo ay nag-best friend zone sa imong kaugalingon. Nausa. Mauwaw mo gud ko musulti niya sa tinuod. Mauwaw. Mao na di ang problema. Diha ang laay. Balak oy. Mutalaw ka. Maunhan kaglain ba? Bay, Uy, naunsa ka diha, uy. Sige, mahug kag tutok na ako. ah, Irene. Na ako'y isulti nimo. Unsa man na? Sa tinuod lang. Nakagusto ka nako? O padung ka manguyab nako? Ah, ah? Sakto ko? Dili, dili. Feel sige ka na. Oh, sumdi ay. Kuan, ah, di ko ganahan maging pares og laing babae ni Jess Brown. Ikaw na lang ko pares, bay. Oh, pwede ra. Wa pa man sa kay Paris. Ah, sige, kitay Paris. Paitan ba yung eh? Ano sa pamtaong ka mag-inisog eh? Nga ang iyang kong giunhan. Motong nitalaw ko. Og may nalantan eh, kay nakakita kog laing rason. O yeah, ingon ana lang kapirmi, ha? Bay, madlok lang ko kung unsay resulta kung musulti ko niya sa tinuod. Ay, bida. Di ni mo may bawaan bay, kundi ni mo suwayan, ha? Bay, O kanang GS pa bay, inigabot ana. Paris man gid mo, di ba? Paris mo? Mm. Kanang kayo na. Ay nagkatalaw ana bay. Mauna na. o bay, kinahanglan nga nga anak ko'y kaisog na. Heartbeats fast, colors and promises. How to be brave. How Ang hindi kasi magsuob, Irene. Salamat, best friend. Ikaw, sad. Bagay ba di kayo mo magsulob og formal, no? stand Oh. Uy, my doubt kalaom gud adto. suddenly goes Irene. away somehow. Irene! Kaamon sa nimo eh. Nganong gihagtang sa nimo diretso? Naratol naman ko. Nako. Wala ko kayo ba kung saan ako magsulti kay grabe na kay ang kulba sa kundugan. Na, mao na diha. Sigurado di ko nga naglagod gito nimo. Atang ni sa ila ko. Basin og nauli na to. Kinahanglan magkikistorya gid ka niya bay. Eh niubos gito siya nimo. Nagunsa man ka dinhi. Sorry, Irene. Sorry kung gihagkan di ka ganina. Di kita mo akong tuyo. Nadala ko sa kong kakulba. O karon, musulti na gid ko nimo sa tinuod. I love you, Irene. Recorded by X Thunder Gaming. Sorry, Owen, ha? Pero, amigo og igsuon na gid ang akong pagtan-aw nimo. Oo. Aw, naiba mo ko na ba? Sige lang. Kasabot naman ko. O, anta, Irene, di mo usab ang imong pagtagad ako, ha? Salamat sa pagsabot, Owen. Best friends gihapon ta, ha? Oo, best friend. Ilias panahon sa. Murag kanus lang nga nag-eskwela pa ta. Karon, nagtrabaho na ta. Og pohon, maminyo na unya ta. Ah, layo ras kamatuoran na na. Layo pa na eh. Wa pa man ganito yung mga uyab. Aw, hinoon. Ikaw kung sugot pa lang. Ah, nanasad ka, ana, Owen. Pagilong, bi. Kapit naman ko makauyab, good. Ah? Unsa lapit na? Akong sugton si Lloyd. Ano? Sigurado ka na niya. Butan ka na. Tarong ka na. Uy! O kayaw ka balaka. Ipaila-ila ti kaniya kung magkauyab nami. Ah, Lloyd, akong best friend, si Owen. Owen, si Lloyd. Akong uyab. Hi. Nice to meet you. Oh, sige na. Order na ta so we can eat na. Hungry na kay ko. Mura nagbayot yung uyab. Sapa, uy. Ang ganda ni ka na. Ah, sige na. Mag-order na ko ninyo para makauli na ko. Ha? Niit ang rara ka dito? Oh my. So may dugaya ako nga. Di mo ko ganahan siyang uyab. Makalagot kayo. Ang bugiro. Nagselos ra ka, anak. Emid ko mo din na yun, ama. Anak, hatagi og chance imong kaugalingon nga malipay, uy. May daghang babae sa kalibutan. Ayaw na pagsigi og ikog-ikog anang Irene kay high school pa lang mo, basket ka na. O ma. Pero kutob sa kumahimo, ma. Ako siyang protektahan ug ampingan. Owen, Salamat, Ren, ha. Kay kita permi para na ako. Siyempre, di ko gusto masakitan ka. Wa mo gani ko makapasakit nimo. Si Lloyd na noon. Ngayon ko nung natigbuwag mo siya nimo. Kay basin og wala ko na sa time na ako. Basin ko nagmakasala siya sa among relasyon. Kamabaw ra ng katarungan na. Ay na pag-ibalik niya. Ayaw na yun. bisag unsaon nimo pahimangno, makigbalik ra lagi gihapon to. Ambot na lang yun niya, ma. Oh, mapalibak eh. Hello? Gwen, pagkita ta. Nakoy balita nimo. Unsa man na? Kaslonan ako ni Lloyd. Mao ba? Owen, tabangin ko sa pag-prepare sa among kasal ha. Sige. Sakto na sa imong pagpamartir, anak. Ma, Kaluy-isad ang imong kaugalingon. Palihog lang. Luoy na kaayo ka. Oh, nakoy ipaila-ila ni mo ha. Suwayi lang. Basin di ay og magkasinabot mo. Aligri ka man na kay ika-istorya, Owen. ikaw sad, Laika. Abi nimo, wa ko mag-expect ani. Komportable kay ko nimo. Hasta ko, komportable sa kaayo ko nga ikaw akong kauban. Ganahan ko nga mas makaila pag di mo, Laika. Mao ba? Nakauyon ka ni Laika? Oo, ma. Nagkasinabot gid mi. Oo, ganahan kay ko nga mas maila-ila pag siya, ma. Kung unsa gid siyang klasihas pagkababae. Oh, sige. Pagmuyabi tayo. Namayap ka na ako. Oo, Laika. Ganahan kay ko nimo. Atagi ko chance, please. Sure. Ganahan man sa ko nimo, maong way rason nga mapadili-dili ko. Sige, uyab na ta, Owen. Yes! Ay, at last, nakatunga na gid intawon ka. Hapit na hinuon ang akong kasal, karon pa ka nagpakita. Nabisi lang yung gugod. Ha? Di mo ka pareha sa una, oy, nga one call away ra ka. Hmm? Irene, nasa ko yung mga priorities, no? Gusto ko mga hatag og oras nila ka. Laika? Oh, ako yun. Ah, sige lang, inikasal mo, ipaila-ila di ka niya. Oh, Irene. Ano na ka din eh? Iba, sa hotel mo na ka magstay ron kay ugma na inyong kasal. Owen, Nakainom ka? Nagainom ka? imingaw lang ko nimo. Sugad ko na kauyab ka. Wala kay time na ako. Di na ko nimo pinangga. Sus! Ang gihapon, tik. Dili na ko nimo love. Dili na, Irene. Amiga na lang ang pagtanaw nimo. Og bayo sa ni kay minyuno na ka. Og nakakita na sa kong babae nga kayang bawsan ang akong gapon. Saon man din ako. Hmm? Ang unsa man? Karon pa ko naka-realize nga na nakagimahal nga laing babae. Nasakitan kaayo ko, Owen. Tungod siguro kay love di ka. Irene, Love di ka dugay na. O take for granted lang gyud ti ka. Irene, sorry. Pero mali pa yun ako karon. Dugay sa ko naka-move on nimo. Sorry. Pero love na sad kayo nako ang akong iyap karon. Georgia, write me out I'll never let you go again. Like I Wag gid ko mag-expect nga mabali ang kalibutan namon ni Irene. Og di na sad nako usikan sila ka kay kaysa ni Irene. Kay nakasuway naman kung unsay feelings ng mahal mong pagbalik. Laika ako naminaw ka man karon para imo ning maong kanta. Mahal ka iti ka. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang kaagi ni Owen na taga Tingob, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong pangayo, awit nga dikuhan, Until I Found You. fall in love again until I RMN.